Please subscribe! Perang namu si Dano. Saya oras mau tanah tadi. Saya oras tadi. Saya oras. Hah? Last 9. Last G 39. Last G 40 eh. Alas G40 na guys sa gabi. Lit tayo mo ha. Okay. Unsa ko na to siya. Linog. Ani. Diri ka oh. Anak-anak mo ni. Anak. Uyog-uyog ko ni mo ni. Anak-anak ni mo ha. Ang kaning kamera dito na ko nibutang. Ha? Pain ako 1, 2, 3 go. Uyog ko ni mo ha. Plastaran na tong kamera. Asa guys. Hidup. Nakita mo siya sa Diyos. Katulog ng tao. Yung bumila, inasawa din ako gas. Nahipitan natin. Bakit ito? Naipit na yung te. Ganito. Sinakalit na dyan. Lagi na, kulwa ka na lagi. Bulok lang. Bawal kita mga gita yat. Nalaman mo tingnan mo yung asin. Mudagan tadi ka. Anak, nagngotog ka. Ito, abi po nagbangunon do ka na mo. Ano, unsay ate. Tulog yung tao eh. Tulog yung tao.